RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga nagtago sa iyang address o nga tumatatampo nagdasangan nga Reva. Salamat in town, Rasa stupid. Nga naman, day, gigutom na ka? Ganing nga, gitaon day, ba, uy. Ganing nga, gagawin po nga mabagting na or makasnahak na. Uman kay laing gibantayan, uy. Ang Mrs. Raman? Ikaw di ay, unsa man, bi? Ang Mrs. Food? Ano, uy, ato na ta sa kantin. Sige na, day, papalit lagi mong kanoon. Palay ako, day, shin, uy. Okay na ko, anak. Okay. Day, juice oh. Tagdos lang para ni mo. Isay imong gihagat, kuya? Ikaw. Maglibre ka? Aw, pwede rin sad. Unsa na ka nga grade? Grade 7 na siya, kuya. Classmate ni. Pwede makikilailan ninyo? Pwede tayo. Ako si Shin, o kining akong amiga, si Reva. Ah, okay. Ikaw, kuya? Just call me Deb. Unsa man nga grade? Grade 12 na ko. Kuya Deb lang na imini mo, kay mag-uong man ka na mo. Okay rin sab. Kuya, ang libre nga juice, asa naman? Aw, pwede ay. Ay, naunsaman ko eh. Sukad lang nga nagkailami ni Kuya Deb. Magsige naman hinuko ko na huna niya. Natuog na ko eh. May klase para ba ko. Ha? Volleyball? O, tay. Gipanglista kung kitsa tiganahan mo duwa sa volleyball. Oo niya, ako day, gilista ko ni mo. Gilista day, uy. Ibaw, biya ko nga, mao ginihilig ni mo ang volleyball. Maayo noon day. Sunod alaw, mag-practice na mo day ha. Kay, pangandam ko na para sa district meet. Oh, yan ang tanan. Kay practice na. Okay. Yes, coach. Stop. Okay. Hi, Rev. Uy, hala, Kuya Deb. Sorry. Muduwa sa day kag volleyball? Medyo people. Yes, Rev. Kung ano yung akong paborito nga duwa. So, dito mo. Kay practice na ta. Dali na, Rev. Pangandam na. Away sa mo. Di ba? Away na. Yes, coach. Rev, Ay, kapuya, uy. asa man, Rev? Waka ka puya? Papoy kayo, Kuya, uy. Parehas dita. Ano taman lingkod ang punuan sa kahoyo? Mayo di, kay Landong. Sige, tana. Hindut pa din yung lingkodan. Ay, labi pagid og gwapa tong kuyog. Rev, na ako'y pangutanan ni mo ba? Ayun ang kalain, ha? Unsa man na, Kuya? Nana kayo, Yab? Ha? Wa pa, Kuya, uy. Kabata ka na ako, Sure ka nga, wap kayo, Yab? Wa pa lagi, Kuya. Promise. Nga sa ato pa, pwede di ko manguyab di mo. Ha? Pwede ba kung manguyab ni mo? Nganong ako man? No lang, ganahan lang ko ni mo. Bata pa, Kuya, uy. Di pa kumusod ang uyab-uyab. Pero, ganahan ka na ko. Oo. Ganahan ko nimo. Pero, dili pa ko mag-uyab-uyab. Sige. Magpaabot na lang ko kung kanus ka pwede maguyab-uyab. Hala, no? Nanguyab is kay Dave ni mo? Oo, day. Unya, ano nga man mo sugta? Na, eskwela sa taday, uy. Unya na tamusod ang uyab-uyab kung mahuman na taong eskwela. Saman, kumpleto na. Coach! Dito na, Coach! Okay. Kompleto na, coach. Tarungan niyo ha. Kay last na to practice. Yes, coach. Coach! Okay. Sugod na. Linda sa dinya ay mga abiba na. Kinahatan nga madula. Layo sa pula, uy. Gugdan ako. Ay, Allah! Kuya Deb! Reva! Sorry, kuya. Kabangga ta. Okay na. Kuya, uso ni, uy. Nagpatungan ko ni mo. Ay, na! Kuya, ihagan ko ni mo. Ay! Ay, naunsa man ko, uy. Naglagot ko nga nalipay. Human ko na ni Kuya Deb. Ingon day ato ang bation sa first kiss. Ninduta, uy. Ay, mauwa naman niloon kumutagat ni Kuya Deb. Players, ayaw mo kipensa, ha? Kinalang mo daog tayo nga contest, ha? Yes, Coach. Yes, Di ba? Okay ka lang? Okay ra, coach. Okay. Good luck na itong tanan. Hain man pa si Kuya Deb.
Human sa mong district meet. Wa naman ko makakita niyo. Mangutan ako sa iyang mangod. Ha? Nasakit si Kuya Deb? Oh, gilantan. Nga naman. Adong isang adlaw ni duwa man sila volleyball sa laing lugar. Nya gikan sa init na uwanan sila mautong gilantan si kuya. Kinuo ko. Hi, Rev. Uy, Kuya, kumusta? Okay na ako, Rev. Ay, salamat in taon nga. Naayo na ka, Kuya. Una na ko nimo ha, kay napakuilain na ko. Oh, sige, Kuya. Bye-bye, guys. Una na ko ninyo ha. Big, big, big. Sige. Naon sa man ni si Kuya Deb? Nga pero minamalang ni siyang gadali. Asa man ka ni siya paingon? Ha? Uyab? Utay, naanam ko ni uyab si Kuya Deb. Maong permi na siya magdali og pauli. Unsa? Sorry, Rev. Nga wa ko musulti nimo nga may uyab ko. Dili na ko gusto nga masakitan ka. Masakitan? Ano? Tuo ba dahil ka nga ako masakit isa ako karong nasairan nga may uyab ka? Rev, Sakit kuya, uy. Eh, nahibaw ka man gyud nga love ni ka. Bisag uwaw ni sa akong part kay babay ko. Pero mangutan na lang ko nimo. Love ako nimo, kuya. love ti ka, Rev. Tinuod, kuya? Love ti ka as a friend. Kuya Deb. Una, ganahan ko nimo. Hangtod sa kadugwayan, ako man na-feel nga inamigara gyud ang akong feelings nimo. Sorry ha, Riva. Okay ra, kuya, uy. Nakasabot ko. Lison man gat kaayo kun imong pugso ng imong kaugalingon. Kuya, may mong mohangyo. Unsa man na? May mo kong mugakos nimo. Okay ra. I love you, kuya. Thanks for being part of my life, Kuya Deb. Isikitan ko sa akong naibawan nga may uyab na si Kuya Deb. Pero wa ko'y mahimo. Kay love ko niya as a friend raman. Ani mo, Kuya Deb, manghinaot ko nga malipayog ka karon kauban sa imong uyab. Dinhi na lang ko kutob. O daghang salamat sa pagtakad ni nga akong tampo. More power sa RMN. Iyong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Dodo. Ingkod ang pangidaron ug daga sinakaban Misamis Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga kabilin sa among mga apuhan. Ron inyong masabtan, sugdon ko sa diyang buhi pa ang akong papa ug ang akong lolo. Mga 5 anyos pa kun adto. Ingon ini ang mga panghitabo. Lolo, Uy, niya man na ganing apo na kong gwapo, liwat ako. Kaya may kuyong mo do. si Papat tibo. Sa mas papay mo, ikaw malagi usa. Kay pagkupras mami si Papalo. Matagakano niya kuno kog lubi. Anila kuno ko magduwa sa inyo. Mas payo pa. Hala, yes na tanan pag duha. Pero ayaw patugod niya ng lubis na tanan, ha? Kaya nagpagatagak ang puto tanaw. Ngano din na lo? May kat tinggal di lang gastas lubi. O pagtao na maputot mga lubi. Mau nga, di ka nagko. Nagpagatagak. Patagakan niya ka. Kay, di na parehas sa mga lubi ni Papa ni mo. Ay natiman niya mga tiyanom yung lubi ba. Pang butangan ni Papa ni mo og sin lawas lubi. Aron, di makatkat silaga tas lubi. Kay masayad ba sa sin? Ako lang inon si Papalo. Nga pabutangan ako og siya ng imong lubi. Ito, tibo. Ano man mapilag butang ang mga lubing papa, uy? Ay, kanagong ako mga lubing tinanom. Gawas nga aron dili kakatkat ang mga ilaga sa taas sa lubi. Mao nga gibutangan ko na og sin. Ako man sanang mailhanan nga ako nang lubing tinanom. Kay maglibog man ni ako og kupra sa ako mga tinanom kon parehason ako sa akong gibuhat ang mga lubi ni Papa nimo nga butangan ako og sin ang lawas sa lubi. Pero ngano lain-lain di ay. Ay, di pa kakasabot konsultihan ta ka Dodo. Ay pa, supihin lang gudang bata. Di na muhunong sa pagpangutana, kundi na siya matubag sa iyang kalibog. Tibaw ka na bitaw, ana? Ay, ako'y nagtanom niya ng ako mga lubi, Dodo. Dihang namunga na akong gipungutan na sa tatay kung kinsay mo kupras. Ningon si tatay nga, kay ako man kunay magtanom na ana sa bago pa ming minyo si mama nimo, ako sa'yo mo kupras niya na. Munang, ako'y mo kupras ang ako mga tinanom, way labot ang mga lubi po nga tinanom ni lolo nimo. Ay, May tuyo ba yung unta kong tatay? Pero wala na ko kahigayon. Kung sa may tuyo ni mong papa, tiyo. Ay, karon nga wa na sa nanay, plano ko unta nga ipabahay na lang ni tatay ang iyang yuta namong 5 ka managsuon samtang buhay pa siya. Unsa? Usya, tiba. Pwede ba tayo nga atuan na ng sukdong daan ang yuta nga imong ibili namong managsuon samtang niya ka pa?
Aron dili mo masamok sa ako mga igsuon kay wala na bayas nanay. Dili. Di ko masukot ng ideyahan mo, tibo. Ha? Kaya ko pa kubuhi. Magkatinaw na mo aning akong kaptagan kung wa niya ko. Tay, Wa mo subot si tatay? Wa ma. Naminaw man ko. Ay, di kaya akong pangutana ha, Dodo. Bantog ng tagbaw tang pangita ni mo ganina. Huwag yun, Dodo, litubag. Ni ko, di kang papa ni mo. Ay, kanahan man ko mato sa lolo. na wa tay mahimo ana kung dili mo sugot si tatay nga bahinundaan ang among yuta. Ay, ato na ko sa trabaho eh. Ay, mangun doktor na ko. Pagdaog pa, linig pa uli pa. Wa pa si Papa ma. Lamin na kaupan. Ang buta kasi ng amahan ni mo eh. Ngawa pa man. Oh, tingay siya ni. Oh, hindi man di ay. Kisa man eh. Hello? Milagring, si Daday ni nga asawa ni Peter nga kaubang konduktor ni Tibo. Gisugod ako niya pakontak ni mo. Kay si Tibo ba na imong bana? Kita sa ospital kay nakuryentihan. Nakulintihan sa tibo! 5 anyos pa ko sa dihang nakurentahan si Papa Tibo sa grounded nga kurente sa grahe sa truck diin magtrabaho si Papa isip konduktor. Gida pa unta og hospital ang akong amahan. Apan subo nga palandungon nga wa na kini makaabot sa ospital. Pagpanglabay sa panahon, naka-move on rami sa pagkamatay ni Papa. Og milabay ang 5 ka tuig, namatay sab ang akong lolo. Og nanguli ang mga igsuon ni Papa nga gikan sa lain-laing lugar nga mga minyo na sab. Unya, Uy, Do. Ganyan kong fili ay. Nagkamagwangan nilang Papa. Nga patambungon ka kuno sa ilang meeting, puli ni Papa Tibo nimo. ha? Unsa man ang meeting nga ma? Ay malagmit ang bahay na sa mga pagbayan-bayan sa yuta ni Lolo nimo. O sa uban pagkabtangan sa imong mga apuhan. Ikaw may anging mo tambong ana. Kay wa man ko'y labot ana. Kay kabilim ng Papa nimo. O, ingon ana din na. Oo. Og ikay tigog sa dapit ni Papa nimo ha. Kay basig nisgutan ang mga lubing nga tanom ni Papa nimo ba. Si Papa ra bagyod nimo yung nagkupras sukat pagyud kani adto. Kay siya may nagtanom ana. Unya, unsa man na nako pagistorya dito? Ay basta paminaw dito. Og libaw ka naman sa sitwasyon anang mga lubi ni Papa nimo. Si lolo mo mismo ang nag-ingon sa buhi pa to nga si Papa nimo ang mukupras sa iya mga tinanom nga lubi. Di siya may nagtanom ini. Oo, nahibaw ko ana. Pero og dili ra hisgot tadaw. Ayon nasa pagtingog. Paminaw na lang sa ilang mitingan. O ma, Niya naman tang tanan no. Og niya na usab si Dodo puli sa dapit ni Tibo. Magsabot ta karon kung unsaon ta sa pagbahin kining yuta ni tatay ug nanay, ingon man ang mga tanom ni ini. Be. Ako'y patiyoga na, be. Patiyoga. Kinangandam na kong mayong paagi kung saan pagbahin. Yun ni. Kining yuta sa tumagirikanan, may lugar nga way lubi. May lugar sab nga daghan og lubi. So, ang plano ko ini, nga lahion pagbahin ang yuta, lahion sa pagbahin ang mga lubi. unsa ang bol? Unsa? Sabot mo, kailangan siya man ang matumong sa bahin, nga way tanong nga lubi. So, ingon ayon ipon ang tanang lubi kung pila ni kapunuan. Dayon, bahino na tong 5 aron patas ng tanan og bahin sa lubi. Pero angkol, nahibaw ba ako sa istorya ng mga lubi ha? Kadaghanan ana, mga tinanom sa akong papatibo sa buhi pa siya. Sa bago pa silang minyo ni mama, unya mingon si lolo. Si papa ang mukupra sa anak kay siya man ang nananom. Mahimo ba nga dili lang yapil ang mga tinanom ni papa sa pagbahin? Oy, hinabahin mo do. Apilulos pagbahin. Tanang lubi ipon. Katus tatay ko do, no? Wa man taon to'y gado, eh. Wa kay ba usay balaod. Masamo ko itan eh. Kay daghan ang mag-apas sa bahin kami lubi. Mong aron patas, tarungon lang nato pagbahin ang mga lubi. Okay ba guna tiya Philly? Ha? Mihawd sa pagbinahinay sa yuta ang kamanghuran nilang papa. Ang gusto nga ipon ang tanang lubi aron bahinon sa 5. 5 man sila ka man nagsuon. Ug ilahi pod sa pagbahin ang yuta. Wala makatingog ang uban pa mga igsuon bisan ang kamagwangan nilang papa. Ang nahitabo, ang lubi og yuta wa mag-uyon sa pagbahin. Amanamo, ay lubi mi nga bahin nga tuwa mahimutang sa yuta sa akong uyuan. Naglibog yun ko kung sakto ba ning pagkabahin ha? Wa pa sagud mi kapasurbin ini kay wa palagi may kwarta nga ikagasto. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, gusto ba ning gibuhat sa kinamanghuran nilang papa sa pagbahin sa ilang yuta? Nga unang giihap ang mga punuan sa lubi o gibahin nilang 5 o gilahi sab sa pagsukod ang yuta? Ikaduhang pangutana,
Daghanan sa mga punuan sa lubi, mga tinanom pa sa akong amahan sa bago pa silang minyo sa akong inahan. Si anhing papa na ang nagkupras ni ini sukad kay mao may sulti ni lolo kay siya may nagkugi sa pagtanom ni ini. Right ba ko nga bawion ning mga lubiha isip anak ni papa? Ikatulo pangutana, may chance pa ba ming mabawi ang mga lubi nga hinaguan og tanom sa akong amahan? Unsaon man? Asa man kumuduol? Ikaw pa to katapusan. Kung namong ipasukod sa sorbiyor kaniyo taa para maksakto gyud ang among pagbahin, mga pila masagay magasto ana. Kaasa man sa mi moduol og una, palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodo. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag-tubag solusyon sa inyong mga pangutana karong adlaw and of course ang kanang inyong mga suwat maski unsa pa ng puntuhan na amang gihapon ako ang partner nga si Dr. Obra. Di lang bimagdungan ninyo madungog no matag adlaw mga sukintig paminaw kay wa pa may bakuna na pa man ang sakit unya safety and health protocols nato tungod aning sakit nga COVID-19 mo na buwag-buwag lang sa mi pero di gid mi masipyat sa paghatag og tambag ninyo matag adlaw. Mauna, maski unsang punto ha, punto legal, medical, personal, behavioral, no, mga problema sa mga ginadiling droga, psychological problem, emotional, problema nato sa tuang karelasyon, higala sa tuang banay, sa tuang opisina, sa tuang negosyo, ipadana tanan diri namo. Naatay email address ay suliran_612@yahoo.com. Naaputay Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Naaputay postal address, pwede ninyo ipada yung suwat sa 3rd floor. Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Og ato ang letter sender karon si Dodo gikan sa Sinakaban, Misamis Occidental. Hello and shout out to all the listeners and avid listeners nato dinha sa Sinakaban, Misamis Occidental. Labi na sa ato ang letter sender nga tuntawgon nga sa pangalan nga si Dodo nga gipadayang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Unsa man ning problema ni Dodo be? Kabahin ni sa lubi nga natanom sa yuta sa apuhan ni Dodo. Mga tinanom sa iyang amahan nga si Tivo. Natanom kini sa iyang amahan bag-o pa silang naminyo sa inahan ni Dodo. Pag pamunga sa mga lubi nang utana si Tivo nga amahan ni ini kung kinsay mo kopras sa mga lubi. Ningon ang apuhan ni Dodo nga si Tivo nga iyahang amahan kay siya may nananom. Pagkamatay sa amahan ni Dodo, kay nakuryentihan man to, 5 years after, namatay sa iyahang lolo. Nagpatawag og meeting ang kamagwangang anak. Og si Dodo ang nitambong, pulis iyang amahan, of course, no? Apan sa meeting, ang kamanghurang anak ang nanghawd sa pagbahin og iyahang pagbuot ang nasunod, nga lahion pagbahin ang lubi ug ang yuta. Gihap ang tanang lubi, og gibahin og kalima. Usa pa bahina ang yuta, galibog ko kalisod. Unya, ang nahitabo may mga lubi sila nga wala mahimutang sa ilahang bahin nga yuta. Yun sa man sa ni pagbahin, anong wa naman lang bahina ang yuta niya kung unsang lubi nga naa didto. Mauy inyo. Anong gigubot-gubot nila ilong life? Oy. Unang pangutana, husto ba ning gibuhat sa kamanghura nilang papa sa pagbahin sa ilahang yuta nga unang giihap ang punuan sa lubi o gibahin nilang 5 o gilahi pagsukod ang yuta? Wa may magbuot gyud noon pod, no? Basta nagkasinabot lang mo nga inanaon ninyo pagbahin ang kanang maong yuta. Wa gyud magbuot. Nara na ninyo basta like I said magkasinabot mo, no? Og ning uyon mo anang ingon anang pamaagi, go. Why problema? Kung kung nangayo mog tambag nako anang panahon na para way gubot ang ako is ibahin na lang gyud ninyo nga kung bayuta nya kung unsang lubi ang naa mo'y imuha. Para wala na ilibog. 5 lang kang akong lubi na si mong yuta. Unyag mangopras ko, di ko katunog. Unsa man ako pag adtos akong lubi. Di ba? So ako pagkatkat, unsa ko Spider-Man. Kalisod ana, di ba? So masayon gyud to mas practical, mas realistic, no? Unless wa gyud mo iaway, hala sige, go. Pero basin man good later on mo ni ko sa gubot, di ba? Mo ni mahitabo unya kung natagak ang lubi kay nanas iyahang yuta di na to imo di ba mo lagi na akong pasabot nga medyo magubot gyud ta. So kung ako mas maayo gyud ingon ato na lang tatog isukod ang yuta unya kung unsay lubi nga naa mo iya ka. Ikaduhang pangutana, kadaghanan sa mga punuan sa lubi nga tinanumpa sa ako ang amahan. Sa bag-o pa silang minyo sa ako ang inahan, ug si anhing papa na ang nagkupras ini sukad kay mo'y sulti ni lolo, kay siya ang nagkugi pagtanom ini. May right ba kong bawion ning mga lubi isip anak ni papa?
Okay. Well, in a way, yes, naagyod kay imo mang papa mo'y nagtanom anang maong yuta. Kaso lang, ang balaod man gud nato nag-ingon namang gid duha ka klase sa property, kanang movable ug immovable. Ang kanang mga immovable mao nang mga yuta, mao nang mga balay. Ang kanang mga punuan sa lubi kay pwede pa man nato makuha, mamatay, mawala, mao na siya immovable. Now, kung pananglitan ang immovable property, naka-attach ganina siya sa immovable property, meaning ang lubi, naka-attach nga to sa yuta, mahog man gud na siya nga ang mahimong tag-iya anang lubi no is ang tag-iya nagyud pod sa yuta. So mao nay nakaapan ba karong mga panahon na og nakalisod. So ako animo kanang para siguro hapsay na lang mo, di na lang ninyo gubton kung di gud pod sila musugot, pwede ka magpabayad na lang, mangayo barog gamay, magpadungag no sa imuhang share sa lubi. Kay imong pasabton nga imo man papa mo'y nagtanom ana. Pero kung dili gani o kung mahimo ra pod no, total na naman kay imuhang yuta, pananom na lang din hag imuhang bag-ong lubi para wala na lang gyud po'y gubot kay kanira man kung mga ingon ani ba mao man gunay makagubot kay namang gyud uban gyud pod na maski pagpamilya di man willing nga makigbahin og tarong or mohuna-huna sa kakugi sa mga ninglabay na nato. Namang gyud uban dili man gud tanan capable ana. So usahay kung mas maayo nga kita na lang ang mupailog total namang gyapon kay yuta. Ikatulong pangutana, may chance ba ming mabawi ang lubi nga hinaguan og tanom sa akong amahan unsaon man asa man kumuduol? Pwede ba gyud no, pero pwede ka moadto either sa DAR or sa kanang Coconut Authority. Pangutana ko no dito kung unsaon na para mabahin ninyo ang kanang maong yuta. Kay di man na nimo pwede ibton, mamatay man na, no? Unya, ang yuta di po na nimo ikalalis nga magkihanlan din mo magbahin-bahin. So, muna lang na ato ang ipangutana unsaon na nato ang lubi. Ikaupat ug katapusang pangutana kung among ipasukod sa surveyor kining yuta para masakto gyud ang among pagbahin, pila man puy magasto ana ug asa man sa mo duol ana naa may mga geodetic engineers everywhere kanang mga surveyor. Maglain-lain man gud na ang ilahang professional fee, magdepende pod sa size sa yuta ug asa pod dapita ang maong yuta. Sigon sa ko nahibaw-an mo range na siya at least dinhi sa Cebu, pero Davao man ka no o diday Misamis Occidental man ka di kay kusuhito sa rate. Basta din sa Cebu, mo range na siya labing minus, mga 15,000, dili 5,000, depende, napoy 50, napoy 10, depende gid sa yuta. Pero kung namin kailang nga mahangyo ninyo, kung di kay nadako ang yuta, no, dina sa Misamis Occidental, basin mas makabarato ka. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa toang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, maayong adlaw.